Maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko dihan ni Kristo. Aniya na sab ako aron papadadyon paghisgot na ining mahitungod sa Kwaresma o Semana Santa apan sa dili pa aw kining sugdan sa mubo nga pagampo sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Langit nun namong amahan nga labing blaan sa tanan, aniya na sab ako karon ining orasa aron paghisgot na hitungod ining Kwaresma o Semana Santa, mahitungod sa pagpangandam sa imong kamatajon sa krus, sa paghandom sa imong pagpasakit kana tungod og alang kanamo sa krusan. Ginoo, ihatag na ho Ginoong dugang papong kaalam katakos pagbatbat nini kay wa jud koy mahimo kundi jud kamutabang kanabusa kining tanan ahong gipangadyo. Pasalamatan pinaglim sa mutong nakabuhari anton sa katuron sa ngalan Kristo nga mong Ginoo. Amin. Sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Mga igsoon, maadjong usbon ha, maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon kaninyong tanan. Mao gyapon ang hisgutan agig sumpay ni mahitungod sa paghisgot mahitungod sa Semana Santa o Kwaresma nga isip paghandom nato sa kasakitan sa atong Ginoo aron kini inyong masabtan. Ingon dire pangutana nganong mag-usab-usab man ang pitsa sa Kwaresma matag tuig tubag. Ang pitsa sa Kwaresma mag-usab-usab matag tuig tungod kay gibase kini sa adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nga mao ang adlawng Domingo, dili sa pitsa sa pagkabanhaw o sa pitsa sa iyang pagkamatay. Tungod kay kun ibase sa pitsa sa pagkabanhaw sa atong Ginoong himong pagkasunod tuig sa ulogon ang pagkabanhaw sa atong Ginoo nga dili motunong sa adlawng Domingo ug ang maong adlawng Domingo nga ideklara sa simbahan nga Domingo sa pagkabanhaw mao ang adlawng Domingo human sa takdol ang bulan nga human pod sa vernal equinox sa bulan sa Nisan sa kalendaryo sa mga Hudyo. Tungod kay si Lord Jesus gisakit, namatay ug nabanhaw sa bulan sa Nisan sa atong kalendaryo karon nga mao ang Gregorian calendar. Ang bulan sa Nisan mao ang tunga-tunga sa Marso ug Abril. Sa tupa ang pagpasabot ani kining Nisan gisabak ni sa atong kalendaryo karon sa buwan sa Marso o buwan sa Abril. Ang kwintada ini ang pagsugod sa unang adlaw sa inong dalawang pitsa sa kalendaryo sa mga dihong Nisan ari gunad sa 15 sa Marso, itukma po dito sa inong dalawang 15 po sa Abril. Mao na usa ka buwan, mao na ang buwan sa nga kalendaryo nga Nisan sa buwan sa kalendaryo sa mga Hudyo nga gisabak sa atong duha ka buwan nga Marso ug Abril. Padadyon ko. Ang Burial Equinox buot ipasabot ang Burial Equinox mao ang panahon nga ang adlaw mulatas o mo tabok sa ekwator nga parehas ang pitsa parehas ang oras sa adlaw ug gabi. Buot ipasabot 12 ka oras ang adlaw ug 12 pod ka oras ang gabi. Ug ang Burial Equinox mahitabo sa bulan sa Marso, usahay pitsa 19 o 20 o 21. Ang ekwator mao ang imaginary nga linya nga nagbahin sa duha ka dagkong bahin sa kalibutan, ang northern o hemisphere o southern hemisphere. Kung mahibaw-an na ang pitsa sa Burial Equinox, pangitaon na pod ang takdol ang bulan o full moon human sa
Bernal Bernal Equinox, kung makita na ang takdol ang bulan human sa vernal equinox Marso 19 o 20 or 21, pangitao na pod ang unang Domingo human sa takdol ang bulan ug ang maong Domingo mao na ang ideklarar sa simbahan nga Domingo sa pagkabanhaw. Ug aron makuha ang pitsa sa pagsugod sa Kwaresma nga mao ang Miyerkules sa Badles, muihap na pod og 40 ka adlaw paatras. Walay labot ang adlawng Domingo. Walay labot ang adlawng Domingo tungod kay ang Domingo adlaw sa Ginoo, adlaw sa kalipay. Ug sa pag-ihap paatras walay lain adlaw nga ika-40 gawas sa adlawng Miyerkules. No na diha klaro kadyo. Mao kana nganong mag-usab-usab ang pitsa sa Kwaresma matag tuig. Apoy pangutana re. Pangutana nganong gibase man sa adlawng Domingo sa pagkabanhaw ang pagkuha sa panahon sa Kwaresma dili man sa adlawng Biyernes. Tubag, gibase sa mga Kristiyanos sa adlawng Domingo sa pagkabanhaw ang pagkuha sa panahon sa pagsaulog sa Kwaresma tungod kay ang pagkabanhaw sa Ginoo naglig-on sa pagtuo sa mga Kristohanon. 1 Korinto, unang sulat ni San Pablo nga to sa Korinto 15 tuling 14 giingon dinhi, ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among pagwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Klaro kadto. Ug ang Ginoo nabanhaw sa adlawng Domingo, Marcos 16 kapitulo 16 bersikulo 2 ngadto 6 giingon dinhi, ug sayo kayo sa Domingo sa buntag sa banag-banag na ang adlaw miadto sila sa lubnganan, apan miingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok, nangita kamo kang Hesus nga taga Nazaret ang gilansang sa krus, wala na siya dinhi, nabanhaw siya, tan-awa ang ilang gibutangan kaniya. Mao nga gihatagan og dakong bili sa mga Kristohanon ang adlawng Domingo, busa gibase nila sa adlawng Domingo ang pagkuha sa pitsa sa Kwaresma dili sa Biyernes Santo. Anaa ang adlawng Domingo, dilin nabanhaw ang atong Ginoong Hesus. Domingo human sa fiesta sa Passover o pangilin sa Pasko sa pagsaylo o pangilin sa pagsaylo. Ang pangilin sa pagsaylo, Passover, mao ang panahon nga sa ulogon gisilutan sa Ginoo ang mga Ehiptohanon pinaagi sa pagpatay sa ilang mga kamagulangang anak. Exodo kapitulo 12 bersikulo 12 giingon dinhi, nianang gabihiuna suruyon ko ang Ehipto o pamatyon ang tanang panganayng anak sa tao ug sa mananap. Silutan ko ang tanan Dios sa Ehipto, ako ang Ginoo, aron mailhan og sayloan ang mga balay sa mga Israelita. Nagsugo ang Ginoo nga butangan og dugo sa hayop ang ilang mga balay. Exodo 12 kapitulo 12 bersikulo 7 ug 13 giingon dinhi, unya magkuha sila dugo og ipahid diha sa duha ka haligi sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin di kanon ang mga mananap. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong puy-an. Inikakita ko sa dugo, sayloan ko kamo ug walay kadaot
nga moabot kaninyo inig kastigo ko sa ito. Ang pasabot ani klaro kaadyo nga katong dugo mo ilhanan sa Ginoo ug makakita siya dugo nga naigihid sa pultahan sa duha ka haligi kita siya sayloan to mao nang gitawag og pangilin sa pagsaylo kay sayloan sa Ginoo katong mga tawo nga naay gipaghid nga dugo sa mananap sa pultahan. Ug kining maong adlaw sa pagsaylo gihimo sa Ginoo nga permanenteng pangilin alang sa mga Hudiyo. Exodo kapitulo 12 bersikulo 14 ingon dinhi kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan aron pagpasidungog sa Ginoo himuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Mao na giingon sa Ginoo tanang panahon. Ug ang pangilin sa pagsaylo himuon sa mga Hudiyo atol sa takdol ang bulan pulmon makita kini sa Jewish calendar ug mao kana ang pangilin nga giingon sa Ginoo sa libro sa mga Salmo Salmo 81:3 kapitulo 81:3 Salmo giingon dinhi patinguga ang trumpeta alang sa pangilin inig subang sa bulan ug inig takdol niini. Sa pagsaulog sa mga Hudiyo sa pangilin sa pagsaylo nga himuon sa takdol ang bulan misaulog usab ang Ginoo Hesus niini naghikay ang mga apostoles og panihapon ug mao kana ang katapusang panihapon sa atong Ginoo uban sa mga apostoles. Lucas 22:14 ngadto 15 giingon dinhi sa pag-abot na sa takna mitambong sige si Hesus sa kananan uban sa mga apostoles og miingon siya kanila dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa pangilin sa pagsaylo sa dili pa ako magantos. Ang panihapon sa Ginoo nahitabo sa adlawng Huwebes buot ipasabot ang takdol nga bulan natunong sa adlawng Huwebes. Hibaluan nga ang adlawng Huwebes tungod kay si Ginoong Hesus namatay alas 3 sa hapon. Lucas 23 tudling 44 ngadto 46 giingon dinhi mga alas 12 na kadto ang takna sa dihang mihunong pagdan-ag ang adlaw og mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 og napikas ang tabel nga nagbitay didto sa templo. Unya misinggit si Jesus pagkusog, amahan itukyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti ni namatay siya og kining maong alas 3 sa hapon sa adlawng Biyernes na tungod kay Biyernes naman mamatay ang Ginoo. San Juan 19 tudling 31 ngadto 33 giingon dinhi ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng ipapahulay sanglit ang maabot nga adlawng ipapahulay balaan man kaayo. 32 busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga batiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. 33 apan sa pagduol na nila kang Hesus nakita nila nga patay na siya busa wala nila balia ang iyang mga batiis ug sa maong gihapong adlawng Biyernes gilubong si Hesus o si Ginoong Hesus. San Juan 19:38 ngadto 42 sa pagkadomingo sa buntag na banhaw ang Ginoo. Marcos 16:2 kapitulo 16 bersikulo 2 ngadto 6 giingon dinhi og sayo kaayo sa Domingo sa buntag sa pagsubang na ang adlaw miadto sila sa lubnganan apan miingon siya kanila
ayaw kamo kahabi. Nangita kamo kang Hesus nga taga Nazaret ang gilansang sa krus, wala na siya dinhi, nabanhaw siya, tan-awa ang ilang gibutangan kaniya. Busa tungod kay ang Ginoo nakasaulog pa man sa pangilin sa pagsaylo, himuon sa takyol ang bulan, buot ipasabot na hitabo ang pagkabanhaw sa Ginoo human sa takdol ang bulan. Mao kana nganong Domingo human sa takdol ang bulan, human pod sa vernal equinox ang gideklarar sa simbahan nga Domingo sa pagkabanhaw nga maoy basihan sa pagkuha sa panahon sa Kwaresma, ug mao kana nganong mag-usab-usab ang pitsa sa Kwaresma matag tuig. Amen. Ang anhira sa puko din hikutob og ahon na po ning padadyonon po sa sunod. Mao na nga hinumduman na to usbonhaw nga ang atong Ginoo sa kining pangilin sa pagsaylo nga gisaulog sa mga Hudiyo, mao ni ang kuan kana na ang takdol ang bulan ini kanang gitawag og sa giingon nga pangilin sa pagsaylo. Mao to nga ang mga Hudiyo gi manduan sa Ginoo nga mag-ihaw to sila og mananap ito sa kuan dito man to naulipon malagi ang mga Israelita dito sa ito nga nagsugo ang Ginoo nga ang matag balay sa mga Israelita butangan og dugo ang ilang pultahan, kay og makita sa Ginoo nga walay dugo mo tong pamatjon kay kamagulangan mga anak mga mananap matjon unsa pagkakita sa Ginoo nga naay dugo nga naaspultahan mo to nga sayloan lamang sa Ginoo, dili walay mahitabo, walay kadaot nga mudangat kanila kay kuan kana na ang mao may giingon sa Ginoo nga dili ni jalabtan basta tuay ilhanan nga dugo. Mao na diha ang kahulugan sa pangilin sa pagsaylo nga sayloan sa Ginoo kadtong adunay ilhanan nga dugo nga gipaghid sa pultahan sa balay ni sali duha ka haligi. Mao na diha ang giingon sa Ginoo nga pangilin sa pagsaylo. Mao na gisaulog niya na panahon na sa katapusang panihapon sa mga sa atong Ginoo nagasaulog nakaisalo siya sa iyang mga apostoles niya nang panahon na nga matag tuig magsaulog ang mga Hudiyo sa pangilin sa pagsaylo, ug niya na pong panahon na mao nga gitong Ginoo pod gipatay niya nang tungura ng pangilin sa pagsaylo o takdol ang bulan ang pasabot pulmon o katibuok sa ubang pinulungan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo sa ahon ang ikabatbat ay mga pulong law punta Ginoo nga imo pa kong hatagan papudog ang kaalam o katupong kita makadungog nga unta ila pod kining makuan kanang ila pod nga makahibaw po sila Ginoo nga matisok po silang tagsa-tagsa kaunaw kasing-kasing aron dili si maglibog kining tanan na hangge pangadyo gila mo sung tungod kabuhi gari anton sa ngalan sa ngalan ni Kristo nga Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.